Hello guys, may adlaw. So kuanay guys kanang ah starter na po yung mong gitrubol aning kuan kini nga bako guys. Up. Sa tong kawan na kuot sa kuan. Kuot yan. Ha? 12-13. So guys, thank you for watching guys. Troubleshoot pa guys, troubleshoot. Guys, mga banggita na mong kuan, electrician. O rekon technician. O kita gusto magpa-repair. Mag-comment lang mo. Sa comment section kay matek na tunay mo. Sa malay. Oh, para among mga banggitan ha. Hello mga kurente. Mga ka-kurente. Nara. Mga Kurente ba sa trabaho? Apay gahi sa kaliyukan. ato na yung kurente ano kay para ko. Gahi sa kaliyukan. Nara. Bungkal na guys. Mga guys sa kaliyukan guys. Kung kita gusto magpa-repair o mga alternator, aircon, starter, comment lang kay Matek. Amo na aton. Okay guys, thank you for watching. May magay kago anak lo. Ikuan lang ko di Slide lang slide. ikuan ba busugir lang para dili ko karo. So guys, na de meron ay. Atong kurente yan guys. Nada ang kontrol.
Manila di ay. Hello guys, so taudan na mo kung mag-repair nga kuan starter. Ano guys? Guys. Kamang-kamang plong. Ako na kanigbayad ba? Oh, hindi mo. Lalanig daw ka mo kopya. Piya to di ay. Tama sa tubig sa sitling pan. Tingkwan mara sa tong Milo no. Okay guys, thank you for watching guys. Continue din na mo ni kuan. Taod na. Update lang mi mamaya guys. God bless. Hello guys, testing na may pandara ni guys. Start! Bahanan yun. Ano yung tagabuntag ba eh? Ha? Aw karon mo pamanuwa